RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maganing sa kababae nga nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Ang ako magtatampo, nagdasangan nga, Rachel. Thank you. Salamat ninyo tanan. Thank you ninyo tanan. Mga ninyo nagabiin na to as bana o gasawa. Unya. Ano sa'yo niya? Ano sa'yo niya? Ha? Ano sa'yo niya? Sabahan. Uy. Saan pa? I love you, Han. I love you too, Han. Uy, Riden. Hindi ko gusto nga akong lihok din hitanan sa bahay, ha? Gusto ko nga maginabangay ta din nakiipon ra mo din his ato. Ayaw ka bala ka, ma. Mutabang ko sa mga buluhaton din sa bahay. Mao ka na, ma. Dili ka mo balak na tungod kay kugihaning akong asawa. Sisbaya. Hastas kan-anan. Uy, bitas sunbaya mo. Nahala. Una kong barog ninyo. Bruchel, ikaw dali hugas mga plato, ha? Sige, ma. Away na lang. Ako ay bahala din. Han, malakos ako, ha? Mangita ko gila yung trabaho nga kaplayan. Nakanang dakog sweldo. Han? Gano? Magita na lang sa kapag akong trabaho. Aron mas paspasa nga tumatikom pa. Para po kung gusto na tanga maglain nilang mama niyo mo. Han, anil lang din is bahay. Okay? Dili ko gustong mahagok nga. Kaya rin ako. Salig lang, Ingnan ko inikabot ni mo kung kape ka. Kay i-massage di ka. I love you. I love you too. Naman ako nabaog panglimpi rin sa bahay. Naayaw eh. Kapoy masad ko magsigilan taong kita. Ahos to. Mag-bake ako. Hindi nga naman mag-bake. Mayo ka niya pinaidog kang harina. Nasa'y asukar, baking powder o baking soda. Naman sa doon sila gamit ini para baking. Magkuha na lang ko sa akong cookies na i-bake sa oven. Bruchel, Oh, ma! nagunsa ka? Nag-bake og cookies, ma! Uy, ano gutaw nagbuot-buot ka? Ma? Nasuko ka? O kisa may dili masukos mo gibuhat, ha? Nagabot-buot naman lang ka. Huwag ka na may pananghid. Mapasensya na. Ayaw ka bala ka, ma. Pailisan lang ako ni Reden ang ako mga nagamit. Hoy, ayaw pagsalig ha nga kay abig video na mus akong anak. Muyano-yano ka lang paghilabot din hisbay nga dili mananghid. O ano ba gina akong kontra? Kasalig ka lang ba sa akong anak ug buto na hunaon? Gapabuhi ka na baya. Ma, sakit sa di mo manulti mo eh. Okay ka no dili tinuod? Kila ka pa diha. Silas ka lang. Ilisig ka na diha ha. Bantay ka lang. Kinuha ko. Unsa, Jill? Mauna dayo na. Sakit kayo manulti ang mama ni Reden ako. Uy, ako na lang yung inahan. Nakamilos na siya ni mo. Sukulay! Hindi ko gusto ada dahi. Na ako sa ilang puder. Nangipon namin Reden sa ginikanan. Maunga kutob sa ako mahimo. Morespeto ko nila isip sila po na ginikanan ni Reden. Ay, nyamsugot ang ka. Ngainom ka na nila. Galipog ko dahi. Ay, anin na lang gayay. Sulti na lang si Redin bahin anak. Huwag na siya nga. Magdain mo puyo. Malagamay lang good. Mapabita mo yung anak. Unsa? Han, nabati kong dili may magkasilabot ni mama ni mo bisa kong saon. Maong please. Sige na, maglaing lang ta. Mahalit na may, okay ra ko. Han, dili pwede. Please, sabta ko. Han, Doon ako good news nimo. unsa man na? Nadawat ko sa kong gi-applyan niya trabaho para sa gawasan. Tinuod? Mao ka na, Han. Mao nga dili ko gusto nga maglain na, ha? Kinsa man lay kauban nimo kung bulargan ako sa gawas. Han, Mao agwan pa lang sa ta, ha? Para ra bitaw na nato pohon.
Nalipong man ko. Mura mo ko kasukaon. Han! Hamatan, lain man akong ginawa na. Nalipong ko. Han! Dili ka. Mabdus na ka? Yes! Yes! Mabdus na ka, Han! Positive ang piti. Husto, dili ko sa mong pangagpas. Ngayon mo. Um, Paigo din yun. Ma! Mabdus na si Rochelle, ma! Sa una na mong anak! Mao ba? Maayo hinuon kinuda na day kuy apo. Ma, Ayaw ka bala ka rin. Kung tuan na unya kas gawas, ako ray mahibaw sa imong asawa. Salamat, ma! mubiya ka na kadain ako, Han. Han, ayaw ka pala ka. Dali ra ka ng usa ka tuig, eh. Pag-amping dito, ha. Ikaw sanahan. Pag-amping din, eh. Rochelle, kasi gatuo kag makaikyas kas mga trabahoon din hisbay, ha? Abing mabdus ka naman. Uwa ko magkunawa na, ma. Ayaw ka pala ka, ma. Uway mausap. Ayaw kini kasi sinabot, ha? Ayaw paggawas, ha? Magmadyong ko. Naglakaw ng bang mga tao din hisbay. Oh, sige, ma. Pagkapait. Abi na kong nausap na ang mama ni Riden. Maura na ikihapon. Number man ni sa gawas. Tingaling si Riden. Hello, Han. Han, kumusta? Okay ra ko, Han. Ikaw, kumusta naman kaya? Okay na po, Han. Tuod, Han. Nagpadala kong kwarta. Kuha lang mo niya ito sa kwarta padala, ha? Sige, Han. Ayaw ka pala ka. Magtapi ko para panganak na ko. O gas savings pa nato. Sali ko ni mo, hani. Amping diha. Ikaw pa, Han. Bye. Nagpandana dahil si Ridin mo. O, ma. Niyara ang share na mo sa among kuryente og tubig, mao. Panya, ni anasad ang para konsumo. Uy, Gismil ra? Ma? Eh, sobra ra magkani kayo ng Gismil. Unsa ra bayay akong gigamit din eh. Punig 2,000, uy. Kuan gud, ma. Ako magunti ko mo ng uban ani para sa akong papanganak. Ay sus, ayaw kong ilara, uy. Nahibaw kong dako ang ipadasa kong anak ni Hanimo. Mong ayaw paghinangol. Sakit naman ako diyan. Mas manganak na tingali ko. Aray, sakit na kaya kayo. Aray, ma, tabang! Tabang! Grabe sa mga in-laws ni mo, oy. Kaya mo na. Imbis sila may madali-dalit mong sangpit, eh, ilang anak to as gawas. Mo na no iwas, bay. May lang gani kabantay din mong inyong silingan. Maulagi, day. Na. Huwag na, anak. Ay, importante, gwapo kay mong anak. Oh, liwat kay ni. Wow! Hello, baby. Hello, baby. Kung magagawas doon niya, may tini. Magpatabang ko sa akong mama o papa. Pero mangita kong laing kapuyan. May pa. Han, na-extend na akong contract din, o sa katuig. Mao ba? Naunsa man ka? Han, mubalhin ako puyo sa musugot pag sa dili. Hani, Dili na ako magwanta ang batasan sa imong inahan. Dili na ako, Han. Maong please, sabta ko. hani. Ilaw na, okay? Tingaling babugat ka. Sige. Ako na yung mahibaw mo pasabot ni mama. Kunya, kinsa may imong patabangon o pangitag bahay sa imong pagbalhin. Maayo na lang gani kay nagkabalinagit ko. Mag-usa na ko kapuhan din eh. Hapsay umalinaw ng akong pagpuyo. Makalihok-lihok pag yung kusbay. Pag-usa may akong gusto. Si Riden, nanawag. Hello, Han. Ha? Mao day. Mao day gusto ka nga mubalhin aron dili ka masakpan sa imong kabuang. Han? Usa ko na ibang ibanol eh. Naibaw kong naakililaki diha. Kung dili ka gusto nga at tumupuyo sa bahay. Aron dili makabantay silang mamagpapa nimo. Unsa? Huwag isa may nagsulti ni mo, anak. Ayaw na pa pangaturungan pa. Ibaw kong mamakak nagyapon ka. Hindi ko rin ako bon. Kuhaon ako nga itong anak, di ka na mo. Riden. Kabuang ko na niya, eh. Pasag na, eh. Taas sa kikagbagantos ng pamilya, ha. Ako pa ni mo. Mananggil kasi mong mama o papa. Kuyod ako sa urmok, ha. Daiwin na. Kinsa man na. Si Riden, day. Sige, tubagaw na. Diyan ako na di ka. Adiyosan ako rin imong anak. Sige, day.
Hello? Pagka-agin mo gnaong, no? Niya ito gitaglayo, aron dili ka masakpan sa imong kabuang. Mahimo ba maghilom? Bana na lang di ka sa papel. Sukat lang nga mas nisali ka sa imong mga ginikanan kay nako nga imong asawa. May rasad! Tungkol bisig sa kabago pa lang sa atong tugpuyo. Wag ko papilog tinudanay nga blessing nga gikan sa imong mga ginikanan. Kung nagpuo ko, nga mubarog ka na ako isip ako ba na o kamahan sa atong anak. Pero mabauro ka ayaw ka nga matuon nila bisag wahili kong ebidensya. Mao magkaliptan na lang ta. Ang ayaw ko balata. Puhunkon mo dako na nga atong anak. Dili na ko siya daw nimo. Kabuwag yun ni Riden, tuig 2004. O wala na ko babalik pa sa Cebu. Tuig 2014, akong gipalarga nga akong anak sa Cebu. Uyog ang akong amiga. Tuwad kay maoy hangyo niya. Karon, 16 na edad sa akong anak. O bago lang siya nabisita nako dinhi sa Ormoc. Og nibalik ra sa dayon og larga sa Cebu. Narasad ko lagi kapuyo dinhi sa Ormoc. Og may duha mi ka anak. Og sa laing bahin, ingon masab si Reden, doon na nasad ko nila lagi katipon sa Cebu. Dinhi na lang ko kutob. Og daghang salamat RMN. Adlaw niyong tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulumayo. Kini ang akong suluran. Ilabi na kaniya Dr. Rene Obra ug Dr. Elaine Bathat. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suluran. Tagwalan ko sa pangan nga Lynn. 24 anyos, ninyo. Ug may usab ka buk anak. Itago na lang sa akong kompletong address sa probinsya sa Cebu. Ang kaligal kining akong suluran. Kabahin kini sa nitabo sa akong kaninyo. Aron yung gisagtan. Sugdon ko dihang nagtrabaho pa ko sa Lapu-Lapu City. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat kay Kof na ko. Magpauli na ko. Kung magpapahawa, digit ang lakoy kong lawas. Ngayon pa kung kasakay ko randa yun da. Oh, uy. Uy na ka. Kung na lalaki nga nakabak ba? Muna nakabantay ko. Kung nihari na siya sunod-sunod ako da. Kung parang ako yung imitan ang. Kailan ba ka na siya na ako? Oh, madool siya. Hi. Oh, Ay kadlok na ko. Dili ko daw tang tao. Kuan man gud? Makapila natin ka makita nga mag-inusaras pa pauli. Di pa rin kami niyo? Kaya may makuha ni mo. Di kan silang trabaho din sa MIPSA. hindi pa ko ninyo. Pero nanakoy anak nga lalaki. Ito asing amahan. I mean sa iyang ginikanan ba? May nag-atiman. Kanya, asa man siya karon? Ambot na ko ipasabot ba? Anong kuha man ni mo ang bata? Taas na kay istorya, oy. Basta kay kinalang kumutrabaho ka lang sa kung anak. Kay responsable ang iyang amahan. Kung di sa nila ihatag ako ang bata. Kung di gud ako mismo ang matiman dito sa ila. Yan, di mo ko ganahan mo puyos nila. Murag may nasabtan ako gamay. Nga sa ato pa di ay, buwag na mo. May chance pa ko. Huh? Unsa? Gipanguyaban ka sa kalsada sa gingan nag Lloyd? Nga nang gisultihan sad nimo siya sa halos tanan nahitabo sa imong kinabuhi oy babay. Nga kadto pa man ka mo nagkaila. Mambot na sutri. Kung ngayon, nakasay sa imong pagyastanan. Mura ko, gibikpik sa amaw. Nanon ya? Unsa may mong tubag sa iyang pangutana kung may chance ba siya? Ano, ay, may spark. Ay, Unsa? wa ko nagustuhan niya, bisan kamay. Pero buotanan biya siya. Mong salig ko sa pagpakisulti niya. Hoy Lynn, it's time na tingali nga ablihan nimong kusab ang imong kasing-kasing alang sa uban. Muram kang nitagam sa irresponsableng amahan sa imong anak, oy. Manhid naman kas mga lalaki. Ayaw anak Lynn, may kagawasan ka pa. Tungod kay dili mo kasado sa amahan sa imong anak. Jude, Kunya, unsa naman itong akong gisulti ni mo, Lin? Wa pa gyud. Lloyd, may anak lagi in taon ko. Dili kina ko iksapayan kung may anak ka na. Kabi mo, mapinanggaon kay kong mga bata. Nalipay manggani ko nga may anak ka na. Kay kung kita naon niya magkadayon, sigurado bang ko nga mga nakid ta. Kay ganahan kay kong bata. Unsa? May ano? Naniguro di ka no? Please, hatakilan ko higayon, Lin. Suway lang gid ko. O kung makuwangan ka sa akong pagmahal ni mo, pwede naman nga imo kumbuagan. Lloyd, At last, may love life ng akong amiga. oy, gisugot ko to siya ha, nga wa ko'y gugma. Tungod lang yun kay buotan siya, o ngaluoy ko niya. Day, dili na alisod nga hugugmao ng klase sa pagkatao ni Lloyd. Mahugra lagi ang imong pagbati niya. Ingnak bakakon. Jude, Oh, yan ang imong paborito, fried chicken. Thai part. Kadit ha, ako nang i-prepare ang imong rice. Di putos man din eh. Lloyd, sorry ha, punang ko dun. O, apa di ko ma-develop mo. Okay ra, Lin, ang importante na ako nga kita na. Oh, sige na, kao na. Parang di ba di ko may gugma ni mo eh. Nga buotan man unta ka. Kung gusto kang ma-develop na akong dali, mag-ipon ta.
Pwede ko makasabot akong kagalingon. Kung nga lang digid mahugang akong pagbati kang Lloyd. Unta, gibuhat man unta niya ang tanan, aron may gugmalan dyan ko niya. Ganahan ang dyan ko niya kay buutan siya. Maong ako siyang gisuwayan nga magpipon niya. Kasi na lang, mahugang akong pagbati niya kung mag-usa ng niko sa kabay. Unya, gidako niya sa ila. Uy, mao dahil ni ang among umagaron. Unya, kanus aman mo magpakasal sa among anak, Lin? Ha? Kining bitaw. Kita ka niya ng baka nga puti nga nasa ilawom sa punuan sa kahoy. Mauna ang among giandam alang sa inyong kasal ni Lloyd. Ha? Kasal? Hindi paramdaman na ninyo ang among kasal? Yes, magpakasal na talin. Lloyd, kung ka nang naibaw ko ba yung gidana? Basin kung makasal na ta ba, masugot na ka nga may mahitabo na nato. Lloyd, naibaw ko sa ako sitwasyon. Gitago ko man galing ato relasyon. Bisag sa ako pang ginikanan. Kaya di ko gusto mahibaw sila nga may karelasyon na ko. Hungan sa amahan sa akong anak. Oh, di na to sila pahibaw nga magpakasal ta. Ha? Lin, niya na ta sa gusto mga edad. Pwede na ta magpakasal bisan og way consent sa imong mga ginikanan. Silang papa ug mama na bahala. Ha? Lin, kasal na kita. Basin pwede na. Lloyd ka nang pwedeng unya ka na? Buset! Lloyd, kalma lang ko. Nga naman ka, oy. Manguto na ka gano? Ha? Manguto na ka gano? Usa pa ba akong baton, ha? Ano na ba igugma ka na ako? Ha? Lin! Usa pa may kuwang! Usa pa man! Ha? Nagbuwag naman ni Lloyd? Bago paghani mong gikasal? Ako ang may dependensya. Nga naman. Amo, wala makasabot ako kung anong bisa ng saon na lang ako kagaling sa pag-amam. Pero kung ang pagbati kang Lloyd. Unsa? Nayabag ka? Na nagpakasal ka na ba yan niya? Oo, gani. Mau, naglagot ko sa kagalingon. Naglagot ko! Lin! Bawat naman ang ako na ba na? Apa na agad na akong diferensya. Kung nga nung wadyo ko may gugman niya. Hindi nagpakita na siya kung sa gayon tinuod niya kung masuko siya nga manghagis dahil siya. Samot nga wa na dyan ko ganahin niya. Kamatag mabalibaran na ko siya bahay ng sex, mahimo ginamong away. Oo, nagbuwag na lang gid mo. Wala ni kapin nga nagbuwag. Pag nakabalita ko, nga doon na siya lain. Kapag ka naman kining mo sunod, unang pangutana. Kusanta na ko nga kawag kang nagbili ang among kasal sa akong bana. Kaya nahilom na naman sa saslain, o wa man problema. So may paagi. Round lang ba? Kadahang pangutana, sa among case nga ako ang gusto magpa-annul. Ako ba'y mag-file og annulment? Sumihimuon kong grounds for annulment. Iya bang may lain na nga kaipon? Pinakiguwag naman ko niya? Pila may magasto? Ikatunong pangutana, sa among kasal, wag pa'y mga ginikanan o bisan ako na lang nakaliwat nga nakakambong. Ang sad lang sa akong bana o kalakinan ang hibaw sa among kasal. Lido ba ang among kasal? Opat na pangutana, kung moabot ang higayon nga may gugma ko og laing lalaki o magtipon-ipon ni, kay lagi, di man gyud may makasal. Pagupad ba ko sa akong bana sa una? Kasuhan ba kong adultery? Ikalimaw katapusan? Ikado ba gyud nga magkaanak ko sa lain? Kay kasado man ko sa akong bana? Ganahan gyud ta ko maminyo ug magkaanak ko hon uban sa lalaki nga ako gyud higugmaon. Basta may akong buhaton, palihog tabangig na magipo. Kinayang akong siliran, Lin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Of course, ako gihapon ang inyong mapaminaw karong adlaw ug ingon arong orasa kauban ang ako ang partner nga si Dr. Obra sa laing adlaw. No, and kami gihapon ang muhatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, personal, behavioral, mga problema sa ginadiling droga, emotional problem sa ato ang karelasyon, sa ato ang higala, or sa ato ang kaugalingon. Ayaw na mo paglangay, ayaw mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Other sender nato karong adlaw kay Celine, taga Cebu, Province of Cebu, and hello sa pinakagwapa nga probinsya na inahan sa dakbayan sa Sugbo sa probinsya sa Cebu, Governor Gwendolyn Garcia. I love you, no, and hinaot unta nga padayon ka nga mahimong isugligon ug madasigon para sa Sugboanon, no? Swerte gid kaayo mi nga ang amo ang gobernadora isug, di mahadlok sa COVID, di mahadlok maski kinsang mobatikos niya basta para sa mga taga Cebu, di ba? Gipadani atong letter sender sa kiniyang ako sularan official writers page ug inahan man ni Celine, single mom.
O no? Apan wala niya iyang anak tuwa sa apuhan ngadto sa site sa amahan sa bata. Kay nagtrabaho man siya para sa bata o niya irresponsable pud tong amahan sa bata. Sa trabahoan na siya nakailang lalaki, in love kaayo niya, nanguyab niya, o kay pugsanon ug buutan, no? Porsigido siguro, gisugot niya bisan wala siya gugma. Nag-ipon sila apan di siya ganahan makig-sex kay kuwang lagi siya sa gugma. Gihagad siya kasal, iyang gibalibaran kay wa lagi siya nahigugma. Apan dihang gipugos na sila sa mga ginikanan, ni sugot na lang siyang magpakasal. Pero wa gyapon siya kalinaw sa ilahang pagpuyo kay di man gyapon siya magpahilabot sa iyang bana. Mo'y ilang kasagarang away. Bahin sa sex nga mobalibad siya. Hangtod nga nagkabuwag yun sila. Murag dito gyud ni padung kay number 1 wa kay gugma. Number 2, wa mo'y intimacy, way romansa. Unsa man nga klaseng relasyon, di ba? So, muna iyang pangutana. Gusto unta nako nga ipawalang bisa na lang ang among kasal sa akong bana. Kay nahiluna naman sad siya sa lain ug wala man koy problema ana unsa may paagi. Annulment lang ba? Yes, inday. Gisudsud lang gid mo imong kaugaling ug kahasol nganong ing sugot man kag kasal nga wa man gid kay gana aning lakiha. No? So, annulment ra gid ang pamaagi nganuman. Kay ang kasal valid man gid ni. Mo bitaw ng definition sa kasal no permanent contract, why expiry between a man and a woman, no? So, gusto ka nga mawalang bisa nga para mahimo kang single, makakita pa kaglain, makakaplag pa kaglain, kinahanglan gyud nga magpa-anal gyud ka. Ang basis ana will of course be psychological incapacity under Article 36 of the Family Code. Ikaduhang pangutana sa among case nga ako ang gustong magpa-annul, ako ba ang mo-file og annulment? Unsa may himuon kung grounds for annulment? Siya ba nga may lain na nga ako may nakigbuwag niya pili gasto? Wa man ay labot ang sirkumstansya ngadto sa gawas na sa kaminyoon or gawas na sinyong pagpuyo. Ang grounds wag yun nato mga sukinting paminaw is psychological incapacity. Ang psychological incapacity ang pasabot ana is ang usa ninyo or ang duha ninyo na ay diferensya sa pangisip, dili buang. Pero naa kay mga circumstances ba leading sa imuhang sitwasyon nga ning gawas rasud sa kaminyoon wa nakita katong uyab pa mo nga makaingon ka or ang isa ka tawo, ang medical expert, ang psychologist makaingon nga kaning tawhana or kamong duha di gyud mo mag-angay kay di man mo capable of doing ang tanang mga obligasyon sa usa ka bana og asawa nga mabuo ang pamilya. Usaa na actually is kanang pagromansa, intimacy, sex, requirement man na susulod sa kaminyoon. Nganuman, kikinhangan mo mga anak, obligasyon man na ninyo, naagoy needs ang mga tao, na needs ang bana nimo, unya di nimo mahatag, di nimo ihatag, then probably you are psychologically incapacitated, no? So, kinahanglan ta og medical expert ana, either a psychiatrist sama ni Dr. Obra or a psychologist nga mo study nganong ingon anak ka or nganong naguba ang inyong kaminyoon, nganong nabuwag mo, no? So, sa diha na, it could be possible nga ikaw lang ang psychologically incapacitated. It's also possible nga kamong duha ang psychologically incapacitated. Whether ikaw or siya, mahimo ra gyud nga ikaw ang mo file, mahimo pud nga siya, depende. However, ang balaod nagingon ug nagdumili nga magsabot-sabot mong duha, dili pwede ang collusion, no? So usara gyud ninyo ang pwede mo file. Okay? Ikatulong pangutana, wala ko'y mga ginikanan or bisan ako na lang ang mga makatambong, ang side lang sa ako ang bana or kalainan lang ang nahibaw sa among kasal. Balido ang among kasal? Oo. Kay kung ang requirement manggod sa kasal kani, naa ang bana o ang asawa, ang laki o ang babae nga buot magminyo. Naamoy marriage license. Sakto mo sa pangidaron, 18 to 21, unya naamoy marriage consent, parents consent. 21 to 25, na parental authority or kung may parental authority na issue ang marriage license after the waiving or waiver sa period sa issuance of parental authority nga may valid marriage license. Ang ning kasal ninyo na ay lisensya nga mo kasal, pare, huwes, mayor, pwede. Sunod, na may duha ka witness nga ning pirma og ning saksi. Duha ra gyud kinahanglan. So pwede ra gyud lima ra gyud ka bukit tambong sa inyong kasal. Whether parente nimo dili kinahanglan. Pwede ra gyud higala ang ning saksi. Pwede ra gani di nimo higala basta saktos pangisip nga pwede maka-witness sa inyong kasal. Nga naa dito gitambong nga nakakita nga ikaw mismo og imong bana ningon og kaido, valid ang inyong kasal. So di na nimo ma-question dihang napita kung pananglitan walay absent no way kuwang ato akong giingon nimo day. Sunod niyang pangutana,
Kung moabot ang higayon nga mahigugma gyud kog laing lalaki og mag-ipon mi kay dili man gyud mi makasal, magukod ba ko sa ako ang bana ana, makasuhan ba kog adultery? Dakong yes. YES, capital letters, bold, italic, underline, ang akong tubag ana. Yes, pwede gyud ka makiha. Kay kung wa ka maanal, maski pagbuwag mo, napo katuig na mo wa gapuyo, napo katuig na mo wa nagkita, 20 katuig na mo wa nagkita, nagpabilin kang minyo, nagpabili ang imong obligasyon, no, nga dili makigpuyo og lain, nagpabili ang imong tulubag kun sa abogado sa balaod, mao nang kinahanglan gyud ka magpaanal. Okay? For your peace of mind and happiness also, di ba? Kay kung nahigugma po gyud ka ang imuhang makapuyo, no, or imuhang makarelasyon bag-o, hatagi po siya higayon nga ihatag po sa imuha ang forever and ever. Kung saon man, pagpaanal para mas-single ka og makasal siya para walay gubot magmalinawon mo. Katapos ang pangutan na delikado bagyod nga makaanak ko sa lain kay kasado man ko sa akong bana kay ganahan gyud unta ko nga magminyo og makaanak puhon uban sa lalaki na gyud nga akong higugmaon. Unsay akong buhaton? Magpaanal, ayaw gyud. Number 1, dili gyud ko ma-advise nga magpuyo ka. Kay dali kay ka makiha kay babay ka. Sayon kaayo pagprubal sa adultery. Ikaduha, musamot og kasayon pagprubal kung makaanak kag lain, no? Kay obviously di man na anak si mong bana. So nakihilawas kag laing laki. Nakaebidensya ang bata, makiha gyud ka. So ayaw naggubta ang imuhang life as it is kining enter kag gubot nga minyo. Mawa man di ay kay paghigugma. Buhatan na lang usa ang sakto, usa ka musud og lain nga relasyon. Okay? Kay para po na si imuhang kaugalingon ug sa imuhang makarelasyon pohon. Mao na akong advice sa mga naminaw nato karon, ang kanang kaminyoon di manggod na siya ordinaryong kontrata nga naay expiry. Mao nang pirmi gyud ko mo advice ninyo nga musud gyud mo kanang sure na mo, sure ball nga kaning tawhana bahalag puti na ning buhok in the future, wa na ning ipon, magkapangag-pangag na ni, bahong anghit inig mata, bahog ba inig mata, okay ra love gyapon ni nako. Ma-imagine gyud na kung tigulang nami kami gud gapoy magkuyog. Di gani gud ta sure ana mga sukintig paminaw ay mog pataka og enter. Ngano man, lisod kayong exit day. Dili na siya ingon ana kasayon ang entry. Mas lisod pang exit kaysa sa entry in town. E dili ni tiaw ang kaminyoon mga sukintig paminaw, ha? Mao na hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan, kauban ang ako ang partner na si Dr. Obra. Kami ang magpasalamat, no? Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.